adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo Kapitulo 9, versikulo 35 ngadto sa 38 ug Kapitulo 10, versikulo 1, versikulo 6 ngadto sa 8. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian og sakit sa pagkakita niya sa daghang mga tao. Naluoy siya kanila kay nagluyaman sila og walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siyag dugang pang mga ngani. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasud sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanglahon ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.